Kabalo ka nga ang usa ka gamay nga dalan sa dagat pwede makapadako og global crisis? Ka-journey. Sa una, kung naay gubat sa laing nasod, murag layo ra kayo sa tuwa. Pero karon, dili na gyud layo. Tan-awa ang nahitabo karon sa tensyon sa US, Israel ug Iran. Dili lang ni about missiles, dili lang ni about bombs. Ang tinuod nga gubat karon naa sa supply ug dalan sa kalibutan. Naay lugar nga ginatawag og Strait of Hormuz. Gamay ra tan-awon sa mapa. Pero diri moahagi ang halos 20% nga oil supply sa kalibutan. Ug kabalo ka unsay nahitabo, nag-impose ang US og naval blockade. Naay military control sa area. Ug daghang barko ang nahadlok moagi. Sa tinuod lang, bisan dili pa fully close ang Strait of Hormuz, nahunong na ang shipping. Daghang barko ni hunong, daghang goods na delay, ug ang oil supply na apektuhan. Ka-journey, paminawa ni, ang dalan sa barko, mahimong dalan sa crisis. Kay kung dili makaagi ang oil, musaka ang presyo, musaka ang gasolina, musaka ang pagkaon, o musaka ang tanan. Sa katapusan, ikaw ug ako ang maapektuhan. Ka-journey, mao ni ang delikado karon. Dili lang ang gubat, kundi ang tensyon nga nag-build up. Kay kung magpadayon ang blockade o musamot ang conflict sa US o Iran, pwede gyud ma-fully block ang Strait of Hormuz. Ug kung mahitabo na, dili lang crisis, kundi global shock na gina. Sa recent events gani, bisan gi-open temporarily ang Strait of Hormuz, nagpadayon gihapon ang US blockade. O giwarningan pod nga kung dili mahuman ang conflict, pwede na pod siya isira balik. Meaning ka-journey, unstable kayo ang system. O kung investor ka, importante kayo nga masabtan nimo ni. Kay ang stock market, dili lang ni about sa company. About na sa global events. Kung naay shipping crisis, mosaka ang cost sa negosyo. Mugamay ang profit ug ang stocks mo react. Kasagaran, kung naay crisis, moubos ang stock market short term. Pero kung mo stabilize, mo recover gihapon. Mo nang ang smart investors dili magpanik, dili mag-sell tungod sa kahadlok. Mo observe sila, mo andam sila ug mo take advantage sa opportunity. Ka-journey, ang tinuod nga investor dili hadlok sa crisis, kundi andam sila sa crisis. Pero paminawhan dili lang ni about sa global crisis sa imong kinabuhi. Kung nakay gamay nga problema nga dili nimo mahandol, mo escalate. Small tension mahimong crisis. Same ra sa nahitabo sa kalibutan. Ug labaw sa tanan, bisan unsa pagkagubot sa kalibutan, naagihapon tay foundation nga dili mausab ang Ginoo. Kung naa ang Ginoo sa imong kinabuhi, naa kay kalinaw. Bisan naay crisis, naa kay direction, bisan gubot ang kalibutan. Ka-journey, ang kalibutan mahimong gubot, pero dili kinahanglan nga maguba pud ka. Pangutanan ako nimo, kung maabot ang crisis, ready ba ka? Ready ba ka sa kinabuhi, sa negosyo o sa investments? Comment below, ready, kung gusto ka mahimong andam sa unsa pa man ang mahitabo. Kay ka-journey, ang shipping routes mahimong source sa crisis, pero ang preparedness mao'y mahimong solusyon. Push yourself. O kayo kalimot sa Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who gives me strength. Padayon ta, ka-journey.